Balikid sa wala. Aray ko di. Wala ko da. Aray ko di oh. Balikid sa wala. Aray gani ko diri sa likod mo. Ay, Aray ka nagali ka? Aray pang amo mo da. Inaya lang kang kay masimabatihan kita sa carbaw. Aram ni mga karabaw diri. Di ba dapat dito na sa likodan ninyo banda? Ugahan niya. Wala ko kabalo ka eh. Kabalo ka nga daan ka nga. Paborito kayo ni madam ni ang iyang karabaw? pet. Karabaw? Oo, ay ko kabalo nga. Gihuli di ay niya. Andamay kang madamay. Oo, nga na mo din si madam. Suplanta, makita mo madamay. Ay, oo. Bati pa jud na wong. Ang balanta bitaw ka nga. Di ka na mag-ubra diri sa iya. Magtanan na lang ta. Gusto po na ako na aga, pero sa umin ako nga, wala man tayo ipon. Wala man kayo trabaho. Mabuhi na kita na. Mabuhi. Hindi ko nga... Balinghoy na mga. Balinghoy ka ngoy. Balinghoy Sama na aga ngoy. Bisag balinghoy yun, mo ko galawat-lawag ko ngoy. Hindi ko na ka... Sunod adlaw, saging naman. Oh. Oh. Sluma na, sulok-sulok ka ngoy. Tapos sa pagang, basi kong sige balinghoy gang, balinghoy yun po ni mo ko, matukar na po nga akong iti. Ano? Matukar na po nga akong iti. Amo ko ni hambal ko si mo, di ba nga? Dapat dugay na ta nag-awa di rin. Sige na po na gang. Ang imong amo ba? Just in case gang, may hiring ang opisina ni Papa Rans. Oh, mayo pa dito. Mag-apply ko dito gang. Sige, buligan ta ka. Pero karon wa pa magud silang bakante silang Papa Rans ko. Miskin tig ano lang, tag-slice lang niya sa mga Sige. sahog, mga lamas. Oo gang, bisag Okay unsa naman. gang, bisag tig-ilo ko gang. Wala na ko na gang kay kuan man ang kaayo gang. Ning tarong man jud na ang trabaho gang ba. Amo gani nang hambal ko sa Oo. imo nga dapat mangita na ang laing obra. O gani gusto na ako sa Jensa. Gusto man gud ako sa Jensa gang pero ningon akong mga wa man jud na sa Jensa. Sa insan ano guna. Oy. Bitaw gang. Hoy, Mikaela. Ano to Kol? Sa ka lang ginahimo, di mo dira. Kol! Wag po Ayaw, Kol! Ayaw Kol! Wala Kol. Nag-practice lang ko sa akong Kol. Hi, Col. Maayong gabi. Na. Aw. Abi ko mag-unsa nang gihimo ninyo diya. Sino mo na lalaki? Sa ba na lalaki ba na? Bayot ni sa Kol. Ay, bayot ko, Col. Oy, bayot ko. Bayot ni Oy. Col. Alam, bayot lagi. Gang, ayaw pala ta. Oy, Col. Maayong gabi, Col. Gwapo lagi ka, Col. Bitaw gang. Ang unsa ko na. Gang. Sige. Gang. Asa mo to? Ayaw to udag. Pamayot-bayot pa. Kabalo ka na si Angkol. Ganahan ba yan sa mga bayot? Unsa ko no? Oo. Sige. Ay, mandami. Oy, Basi kung ikuan ka niya unya. pwede ba na ako maistorya lang imong upo diha? Kol! Dili pwede sa Kol. Dili sa bilabol Kol kay nasa sore throat. Ang unsa ko na. Sige, Nasa sige. sore throat. Okay. Power cell sa labat lang katapat, ana. Oo, Kol. Mao gani Kol. Dili sa gabi labuan. Sige, bayaan ko, ano ka mo dira, ha? Di mo magpagabi kay budlay ng panahon sa mo. Sige, Kol. Sige. Sige, Kol. Ay, salamat. Upaw lagi ka, Kol. Ayaw, Kol. Gar? Saan mo na itong plano? Di ba pwede ka magkuhan na ito ang mag-ipon anita tsaka magkuhan tayo pwede na tayo magtanan punta tayo sa Jensan nakoy ang kultito Sige, ang kulit. nakoy ang kultito ang kulmani Basta, manang hambal ko sa imo, dapat, di na ito magdugay diri. Hindi ka na magdugay diri. bitaw ka gusto mo na ako nagang uhawa na ta diri pero saan man wa pagit ipon magunsa na matik sa bumas siyempre maayo ko diri kay
libre Ligawas. tanan, libre kaon. Ligaw si madam. Oo. Mutagon. Si madam? Tago na ako, tago. Naatay si madam. Mutagon. Madam! Hey! Kinsa bang Nadia? Hoy, madam, ngayong gabi. Madam! Ari ako Ari ako dire. Nga wala may suga diha. Ngit-ngit kayo. Madam, okay rin na. Bisag wala yung suga. Shoot naman na gihapon. Ansa ko no! Maawa na lang ko, gang. Maawa na lang ko, gang. Gang, Maawa na lang basta ko, kung gang. pwede gang, para di ka malata, pwede ka magpairing-iring gang. Mo ba? Sige, gang. sige, sige. Agi sa kusina gang. Sige, sige. Dari ko magi. Gang, di mo kabalo mag-iring-iring, gang. Pwede gang, pag-iro-iro na lang gang. Sige, sige, sige. Testingan ako mag-iro, gang. Hoy! Gantigyan mo Nga nung nangingon Nadia iro diha. Dali lang. Dali lang. Giniro, gang. Kaya akong buhianan si Whitey. Buhianan ko si Blackie kay murag babaeng iroan Karo Gang, ka. ano yung mo? Saksa na ni Frank. Di ko kabalo Gang, mag-giniro. sige na gang. Idayo na lang na gang. Ang pagkairo. Oo. Ang pagkairing. Iro. Pagkairo. Hindi ko kabalo, gang. Malaman. Wala lagi na. Mag-practice lagi giro-iro, giring-iring lagi. Wala liaso ka.